na kay pagkuwanta mo. Tagas to. Bantay mo gahapon na. Daghan kay kuha si ipot gahapon na. Mga isda dagko kayo. O biton kita na ko dagko yung matulang kuha. Asa ka kapita no? No, dira daw kuno bisa dapat mo ko dira daw sa tak-tak. Sakto kayo kay dagat. Linaw kay dagat. Pasanto daron. Gago. Sa nga priya si ilang kuwato nga. Dagko kayo ba? Oh, sakto kayo. Karay pugod ya? Na, ginagpupod oh. Kani? Muni lagi gamit gapon. Oh, sige ka na. Kay sakto kayo. Na, ato tangan. Ato tangan to. Tara. Ngoson. Ay, budi hati. Lagi sa dagat ron. Lagi ba si. Asa mas lagi? Ano na ta? Bro. Uy. Ano ba dito na? Panarat. Dagat ka? Tatrak mo ay nga. Sudlan na nis kuha na ito eh. Sigurado mang kuha rin mo. Wow! LOL! Kuha, anda mo si ganan. Ay ba? Abi na mong tarak-tarak ko eh. Tara. O naramas ka lang daw. Uuwi na nila. Sa? Managat ta. Asa mo mo? Tamigmol. Kain sa kayo. Asa min. Dagat. Sa tao-tao. Mupo to? Mupo tao eh. Simulan niyo na. Gago! Ayos mo, dinor dagat. O gani. 2,000 years later. Mau niya? Hey! Dinor ba o? Nawas dagat pa eh. Ato na ni daktak. Kana? Natatira eh. Sa kay makuha niyo ron. Okay ba eh? Tindahan? Basta siguro makuha ni ron. LOL! Oo. Anak, ikaw daw tanan lang ka na mo. Sige na. Ako'y labak pa to. Para. Ang mga bata, nagtama nito lang. Hindi nakaka-okay-las. Ready? Dapat po. Ang subanin mo niya. Many minutes later. Dali. Dako ni. Bukan. Apa kayo? Stake? Bawa mo ng stake, uy! Dar ko naman sa bulegan. Gago! Okay na din. Ano nga doon? Gago ka din. Ito? Dar ko na bago? LOL! Bawa mo ng stake, uy! Gini, bro, cakap aku ni diri ah. Wow. Oh, apa tu? Pun mana ni? Itu. Look, kini tu na. Hello? Lawan, ay naslata oy. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Lulu. Kaya ka narat. Lulu. Balik. Ilang bato ba? Kasayan! Kasayan, uwisi! Lo! Lagi kita na rat! Sige! Dulo! Kare! Bato! Lo!
Ano ka ni sa amo? Puskan kayo. Ay, tagay, wala naman na niya. Ay, isa. Kasangit. Ay, pagilan. Bruh. Ay. Napagigay. Sumpong lima. Ano eh? Ano? Kadarap. Uy. Wow! Oh my God! Wow! Puno na hapin to. Hindi ka na kumawi. Meanwhile, Ang awa mo ko nabasa oy, abi man ako mga ligo ta. Baliw ka yata eh. Na dito. Ako na ang mga isda kay Bruh. sa kuan. Tapri no? Naras. Hey! Nya ato ni kuan bahinon. Oh, bahinon no. Bahinon no. Ato ni ay dilutuon man to ni kani mga dilata tong panglutuon. Oo. Sige. Lol. No pasayan no. Nindot na pasayan. Lamit kan pasayan. Ay mo ni paborito nako. Gago. Asa man to ko murag susuman ba? Asa to murag panya kinalasan to daghan. Ha dawa. Ilawan ko na tanin yung kuha, be. Baka talamata ni. Mura pasayan gid. Ini may ganahan na. Ini ana, amurag shark. Ito ka mangitag turuan ni Kuma. Indutan dagata. Busog kita di matas mo. Hey! Uyog na lakuan ni permiti panagat nila kay kuya may kay mga kuha nila, mga young phones man ni. Kat man naman, na naman natong kon. Oh. Ikaw. Bunal mga tayaon. Wa mo i-shout out daha mga tayaon. Wala na pa shout out ron. Wala. Sa mga nananaw lang, shout out tanan. Shout out sa mga nananaw Bunal ninyo diha. og atangi among umaabot nga video mga tayaon. Bunal. Bunal. Nya. Ikaw. So, ayaw kalimot mga tayo na pag-like and share. Og mga tayo ayaw di mo kalimot sa pag-subscribe sa mong YouTube channel og follow sa mong Facebook page. Follow Tara. ha. Salamat. Daghang salamat. Mga Bye-bye. katayaon. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sugtun ra ka.